Napuno og Christmas decors ang plaza atubangan sa munisipyo sa lungsod sa Alicia sa Bohol. Makita dinhi ang higanteng Belen, higanteng Christmas tree ug ganausab ang garden nga porma og peacock. Apan ang gustong makita sa mga tawo mao ang dancing fountain nga nagusab-usab ang kolor. Ang maong atraksyon mao'y kinaunhan sa Bohol ug ang Alicia mao'y labing unang lungsod sa Central Visayas nga adunay dancing fountain. Sa katong gustong makaduol, kinahanglang mag-fill up og contact tracing form, magsulob og face mask ug magpakuha og body temperature ug maghugas og alkohol aron makasud sa plaza. By group of 10 ang gitugutang makasud sa plaza ug tagaan lang og napulo ka minutos aron magpa-picture ug mag-enjoy sa lugar. Adunay one entrance ug one exit ang pagbisita sa maong lugar. Nang hinaot ang munisipyo nga ang Christmas decors makahatag og kalipay sa mga tao taliwa sa nasinati karon nga pandemya. As lumulupyo ba, dili sa Alicia, as a taxpayer, mao po among gigasa para sa mga tao sa Alicia. Pinagi sila ang mga mata, pagtanaw sa mga lights, mawa po ang ilang mga problema. Bisan natin atubang mga krisis karong panahon na. Ang Alicia, matumpag para mapalingaw, umuhatag o gasa para sa mga katawan sa Alicia.